Mayor Acosta mitambong sa payout sa kapin sa 300 ng mga estudyante sa Oroquieta City nga nag-summer job. Ania ang kumpletong detalye. Si Oroquieta City Mayor Lemuel Merrick Acosta mitambong sa payout sa kapin sa 300 ka mga estudyante nga nag-summer job ubo sa Special Program for Employment of Students kun SPES o Program for Special Employment of Students kun PSEP dito sa Mubod Barangay Hall ni atong August 31, 2024 sa may alauna ang takna. Ang SPES o PSEP ng mga programa naghatag kini o kasinatian sa trabaho o pinansyal nga tabang sa mga estudyante atol sa ilang bakasyon. Mao kini nga programa sa gobyerno ang gidisenyo aron matabangan ang mga estudyante, ilabi na ang mga gikan sa kabus nga pamilya. Ang mga programa nag-andam sa mga estudyante alang sa mga oportunidad sa trabaho sa umaabot. Gisgutan ni Mayor Acosta ang kamahinungdanon sa mga programa nga nagsuporta sa pag-uswag ug paglampo sa mga batan-on. Gipahayag niya ang iyang pasalamat sa mga estudyante sa ilang partisipasyon ug gidasig sila nga gamiton ang ilang bag-ong nakuha nga mga kahanas ug kasinatian aron mapalambo ang ilang edukasyon. Ang seremonya gipanguluhan sa Oroquieta Public Employment and Services Office kun PESO nga gipanguluhan ni Mark Anthony Artigas ug gitambungan sa mga opisyales sa dakbayan, mga representante gikan sa Department of Labor and Employment kun DOLE ug mga leader sa komunidad. Ang mga estudyante nga nagrepresentar sa lain-lain mga barangay sa Oroquieta City mipahayag sa ilang pasalamat sa oportunidad nga makapartisipar sa mga programa ug makadawat og financial na suporta. Ang mga programa sa SPES ug PSEP mga hinungdanon nga inisyatiba sa mga paningkamot sa Oroquieta City aron mapalig-on ang pagpauswag sa mga batan-on ug mapalig-on ang sunod nga henerasyon. Pinaagi sa paghatag sa mga estudyante og bililhong kasinatian sa trabaho ug financial nga tabang, ang mga programa nakahatag sa usa ka mas mahayag nga kaugmaon alang sa mga batan-on sa siyudad.